We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Niining Biyernes sa ikaupat nga Domingo or Semana sa Kwaresma, ato sang gisaulog ang ikaduhang adlaw sa atong novena masses para sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senior San Vicente Ferrer. So, welcome ninyong tanan, mga parishioners, labi na sa atong mga online parishioners na atong pasidunggan usab nining giapil nining ato karong kasaulugan. Uban ni San Vicente Ferrer, padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, og ang atong tanan nga mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots para sa atong kapistahan o para sa atong mga proyekto, buubuan usab sa daghang panalangin nga iyang gisaad ngadto sa mga manggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nag-andam ikaw, O Dios, og mga panabang nga sibo sa among kaalaot, itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang og makita kini sa among santos nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao sa ilang pag-ingon sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi hamubo ra ug puno sa kasaki. Ug kun moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato, nga kita nagsupak sa balaod ni Moises, ug naglapas sa mapagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakaila kuno sila sa Dios, ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtan-aw sa mga tao nga sama kanila ang ilang kinabuhi, sukwahi sa tibuok natong panguna-una. Lahi sila sa ubang mga tao,
lain ang ilang mga paagi. Naguna-una sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan, nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan, ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana, tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila, ato silang daog-daogon og sakiton. Unya sutaon ta, unsa ka malinawon ug ka makatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios maoray manalipod kanila. Ingon niini ang una-una sa daotang mga tao, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay bulig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagpatalinghog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ng mga kagul-anan sa matarong, apan luwason ni sila nining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog. Walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga modangop kaniya. Ang
Ginoo. Haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini misuroy si Jesus sa Galilea, dili siya buot musuroy sa Hudiya, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan, nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila ba gayod kamo kanako, ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya, og siya man ang nagpadala kanako. Unya, misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Kining atong huna-huna, ning atong utok ba? Mubo ra kay ni siyag maabot aron masayran ang kamatuoran. Musangko ra gid ta nga maglibog kun kanigi atong saligan, musangko ta nga maglibog o kaha masuko. O mahadlok, mabalaka basta kani atong saligan. Kamoron, unsa may inyong gasiligan? Ang inyong hunahuna o ang inyong pagtuos Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsalig sa iyang hunahuna? Taas lang, kamot. Kanang may kayong mo analyze ba? Wa. Mga bakakon mong dagko. Oy, kasagaran na to. Pulos nagsalig sa nahuna, apil na ning nagwali. Mao na diri sa unang pagbasa, ilang gi-analyze, ingon sila, kay ang mga nagtuo Gus Ginoo mahimo mangyong buutan, mahimong matarong. Muna ka ang nagtuo sa Ginoo, lahi bagmatang sa kinabuhi. Lahi sad silag mga panglantaw, lahi silag ipanulti, lahi sad ang mga prinsipyo nga ilang sundon. Muna ang mga sigig analyze katong mga kunuhay, mga leader naglagot. Yung sabi, tarong man kuno na sila. Atong daog-daogon. Atong insultuhon. Atong pakauwawan. Naon nato. Anak man kuno na sila sa Ginoo.
Ana-ana ba? Mutabang man kunong Ginoo nila. Sige, atong suwayan. Mao na din Kay kani kung una-una, dili man ni siya makontento basta di niya suwayan. To see is to believe. O, di ba? Mao na siya din Mao na ang atong scientific nga mga pamaagi, kanunay gyud nga atong pamatud-an pinaagig pagsuway. Pwede sa ni siya mo bana-bana. Mao na usahay mailad pod ni siya sa mga fake news. Wala nang atong gipambuhat sa kasagaran sa atong mga politicians, fake news. O na mo manunot sad ta. Kay mo ba lagi kay tag maabot. Ingon din siya, ingon sila nga ang tanan kuno natong gibuhat supak sa Ginoo. Hapit usbo nila tanan ang atong gibuhat. Kay ang nagsulti lagi in taon sa matarong mulahi man gyud. Bika mo kuno be. O ingnon ta mo nga dili na maayong magpa-colors buhok. Ang sa inyong bation, dili na makatarunganon nga inyong kiskison, inyong kilay, nga ilisa na lang anang badlis. Ang sa inyong bation. Tanawa, di ba? Sugod, naong sa ting pariham, sugod sa ting, musugod mong yaw, kaya inyo man nag-analyze nga, ig-color na ko sa kong buhok, munindot akong naong. Igbadlis na ko sa kong kilay, munindot akong naong. Bana-bana raman ang imo. Imo raman ang huna-huna. Pero ang kamatuoran mao kini, giusab nimo ang kabubuton sa Ginoo. Imong giusab. Pag kiskis nimo sa imong kilay, imong giwagtang ang gibutang sa Ginoo sa imong naong. Giilisa nimo sa tawhanon nga abilidad kanang badlis. Para pariharasan na sa nahitabo karon sa Russia o sa Ukraine. Nagipang-usab nila ang ilang mga teritoryo ug naggubat na sila, nangaguba hinuon ang mga nindot nga ilan na untang nahimo. Mao na dali ra nato ang pagpalaygit, dali ra ang pagbasiktomi, dali ra ang pag-inom ang mga pills, dali ra ang pagpatato, pamuslot anang atong naong, dunggan, dila, ilong, anhipas kilay, pamuslutan. Dali ra kay nakaron kay wa naman tay respeto sa gihatag sa Ginoo. Ug dali na sad kay natong gub-on, pinaagis atong analysis ang atong palibot, ang atong kaning kalibutan, mga bungtod, mga sapa, mga dagat, mga ilawom siyuta. Giguba na natog maayo kay ato mang analyson. Okay ra ni. Hangtod yun naguba na hinuon hastang ozone layer. Karon nanatay gitawag og global warming. Mas kuyaw panigmao na gini mo mature, patay na gitang tanan ani bisan pagpila ka nuclear weapons ang imong andamon, inigbuga ni anang kainit gikas adlaw nga mao na mo patay na tong tanan. Na kita ra say gahol-gahol nato. Dali ra kay nato ang abortion, dali ra kay nato ang gubat, dali ra kay natong usbon ang mga kamatuoran sa atong kinabuhi. Pinaagig fake news. Nagsugod na sa pag-usab sa ginagmay, matud pa ni Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Kagamay ra gid anang kilay, kagamay ra gid anang color sa buhok, pero kung imo nang adad-anaron nga magsupak-supak ka, kamausag kang musupak sa kinadak-ang pagsupak. May pangutan-an na imong tupad, ina wa kay giusab diha. Ina. Na wa kay gipangusab. Hasta gani karong gender ato namang usbon, ang laki pwede naman magbabae, ang babae pwede naman maglaki. Nya, pwede na sad magtipon ang puro babae. Pwede na sad nga mag-sex ang wapay mga kasal. Kita na lang gigabuot-buot hangtod muapil sad pinusahay. Pwede sad ang pari ug ang madre. Ano? Muapil na lang sad mi. Magbuot-buot ang mga minyo, magpakaulitaw. Ang mga dalaga ug ang ulitaw, magpakaminyo. Siging puyo-puyo. Ni asay kinasal, siging buwag. Nga buangon.
Ngano man kay gasalig sa huna-huna wa sa pagtuo kanabang di ta ka maong mo verify na haom pa ba kanis Ginoo no? Basahan ang atong gisuwat dias babaw kanang number 1 motto sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Nawa? Whatever you do, think not of yourself, but of God. Ndot kayo no? Okay, ay ko na magtanaw dito, memorize ako no. Sige, isulti ko no. Ready? Go! Whatever you do, think not yourself, but of God. O, nadadangan to sa inyo? Ayaw, bisag unsa itong buhaton, bisag unsa itong planohon, dili na to hunahunaon usa ang atong kaugalingon, hunahunaa usa ang Ginoo. Nihaom ba ka ni sa gustos Ginoo no? Kining akong sigigyaw-yaw sa akong mga anak, nihaom pa ba ka ni sa gustos Ginoo? Nya moingon sa mga bana, kining akong paghapyod-hapyod ani mubo kay short, nya akong balabalaha red horse, nya hapyod naman, kalak-kalak naman, hapyod naman, kumot-kumot naman, ina na. Ambot apel ba na bertiting ang kumot ana hapyod nya haom pa ba kanis gustos Ginoo no? Nya ako sang pari may sa kining akong pagsigig suod sa kong bulsas kolekta haom pa ba kanis Ginoo no? Nya may sa kining pagpamaligya na kog slat haom pa ba kanis gustos Ginoo no? Sa inyong paminaw haom dili Haom. palit dayon haom man di palit dayon mailhan. Ingat ka ni Father ba isingit ginanya iyang slato ang agi na ko isingit nga daghan pa man kayong palitonon tanawa lang ko ni ang ato lang kong sus BF napagoy na hibilin nga 3,403 nga palitonon ang atong halin sa noon niabot nag 4,597 dako na pero napay 3,403 niya kay nihaom man ka ni sa sugos Ginoo palit dayon mo aron mo haom sad mo sige mong tagana na inyong kwarta pagpa-expand sa inyong balay pagpintal ang inyong mga balay unsa ni haom pa kana nga biyaan ra man nato pero palit mong slot o di ba permigid mong tuas sa bakans Ginoo karon ay aligre na kayong kapilin niya tungod sa atong pagpamalit og slots pastan karong pizza 4 init na kayo init maro panahon mas init taro mga to na ko na sige ingon dire padir napay wristband padir napay wristband ako wa na dugay nang nahurot sige pag yung pangayog wristband kay mo adto gyud ako ay na lang mo anang kuan ay na lang mo anang alas 7 gabi alas 8 gabi sa Pizza 3 hangtod sa overnight vigil hangtod sa alas 7 sa Pizza 4 kay mao man atong overnight vigil hangtod sa consecration ika-alas 4:30 sa kadlawon sa Pizza 4 nako ay na lang mo nag-appeal diha na lang mo appeal sa sunod nga mga misa kay wa na makinahanglag wristband kanang alas 11 buntag ang mo celebrate si Monsignor Ray Pinagunda o kana apil na tanan diha na say alaunas hapon ako'y mumisa na apil na mong tanan diha wa na wristband bahalag magdinumugay ayaw lang sa dahil kanang po social distancing unya dayon napay alas 2:30 si Monsignor Roger Fuentes mo'y magmisa nga napagyod sa alas 4 si Monsignor Ruben Labaho mo'y magmisa. Pero daghan king tao nga naman ang atong mga slots nga gipamalit maoy ang gasto ana karon niabot nag mga 47 million daan ning konsekrasyon ang atong na provide dito ang atong kunuhay na hatag abot sa mga 42 million so ang 42 million gikan sa ato dinhing mga kitang mga parishioners sinan nga ana nya naman tay gikinahanglan ron nga 53,198 nga slots pa para sa DOPS. Ato sa nang himuon dinhing San Vicente Ferrer kay nagkuyog man na si San Vicente Ferrer ug ang mahal nga birhen. Mao magid atong segunda patron dinhi ang mahal nga birhen Santos nga Rosario. Kuyog na sila. Ang kana si San Vicente Ferrer magsige nag-ingon ngadto mahal nga birhen, may pang-imong kapilinya kompleto na nga kung kumbinto napay koral diha wap asad ana ingon ni sila bitaw no ngano man ni mga tawhana nga kusog mang muhatag sa kapilinya di man muhatag diri sa San Vicente Ferrer nga ikaw bayay gasigig tabang nila ana sabot-sabot ni sila
Sana tanawa mga buangon adto gis kapilinya karon na negative na gud taon ta dinhi og mga 7 million karon kay ato man tong gihunong atong project pag kuan nato dito ya sige magpadayon diyan construction, sige man tag padayon og palit og yuta kay di sa nato paliton mabadto niya glain ara ba da katanawa di ba nindot na pero na hog nag atong gi pataplan usa sa mga arang-arangan nato dinhi mo na negative tag mga 7 million bisag kana lay atong humnog hatag karon kuan hibaw ko San Vicente Ferrer kana gasige nag-ingon maintag mapositive na niinig tapo sa pista Petsa 9 maintag mapositive karon negative pa man ingon sa mahal nga birhen sige ako nya ning sultihan pero murag tan-aw na kon hubsa naman tingali ni mga tawhana oy di ra ba mohubas ang grasyas Ginoo mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya nakailagid mo nako kahibaw gid mo diin ko gikan basig nagtuo mong gikan ra ko des nyong silingan ang akong gigikanan gikan sa Ginoo kitang tanan diin mo sa tagikan kitang tanan gikan sa tas Ginoo way ni aris kalibutan nga dili gikan sa gahom o hunahuna sa Ginoo ngawa sa planos Ginoo mamalik sa tangadtos Ginoo unsa may mensahe ni Kristo unsa may mensahe ni San Vicente Ferrer tungod ang iyang prinsipyo higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon ayaw siya analysa ayaw siya sigihig husga bisan paganig makasa siya bisan paganig awayon kaniya higugmaa ang imong kaaway mo na iyang pasabot ana think not of yourself but of God ay pagsigig hunahuna ang imong kwarta ihatag na nga resimbahan sige ka hunahuna ana ako sa dungungan sa ko ay pagsigig hunahuna na imong stipend padre ihatag sana ipalit sa nagslot mo na ako palit sa kog slot wag siguro lupig pa muna ko pinalitay tanawa dito sa record di ba wap ako kapalit karon si manaha kay wap amang ko stipend kadawat na ko anib hatag sa ko ngadto ngano man kay nituo man ko nga dili makalipay nako o dili makabuhi nako ang pagsigig tigom anang akong stipend ako magining i-declare din karong panahon na nga medyo daghan ang nakailan nako nya daghan na kaingganahan mo imbitar nako uy mag-average og 40,000 akong stipend kada semana stipend pa lang na nyag ako nang isod sa bulsa wa gyud ko'y hatagan sa usa ka buwan pila may akong masod sa bulsa kana limpyo na ha wa nay tax wa gid na libre naman ko tanan dire sa pamay ako higdaanan tubig tanan ang tupad na lang mo dili libre patingali pero kana ana diha ana sige usa na ka buwan i-times na siya 12 ka buwan pilay akong masod sa bulsa inig tapos tuig ka imagine mo nya napaman ko'y tulo ka tuig din napaman ko'y tulo ka tuig sa pagpahimos din pila kay akong madaig biya nako din sa stipend pa lang nang imagine pero ako sa nang ihatag sa simbahan itabang ko nas mga kabos ug ako sa nang ihigugmas akong isig katao nga nagkinahanglan imagine sad pila ka buok ang ako lang stipend pilay akong matabangan labaw na gid ani mga slots kadi man ninako stipend ug moingon jud ko ninyo bisag 1 centavo wa jud ko gikuha anang mga slots para sa akong kaugalingon kay gikuha ko pa na di ta makarimit og 31 million karon nahimo ng 42 million didto sa Kapilinya di ta karimit ana kay nisod guna sa akong account di sa ta makahimo ani itong proyekto dinhi nga niabot na nig mga 60 million ang kantidad aning atong tanang proyekto dinhi unya kalindot ana no kalindot sa nahitabo awag gyud mo nindote grabe ha sa dinhi kay wa man mo na malit klaro ana nawang nipalit di ba nasigyon bitaw mailan mas mga nawang kanang nipalit maog yun pero ang namalit mangutana unsa gani na unsa na yang ipanulti mo ana pa pero congratulations ninyo kay nindot kaayo rong atong kuan
O na karon ang mga online parishioners ato sa ni silang gipasidunggan gani ang ato mga online pilgrims dinhi sa international atong gipasidunggan ang ato mga online parishioners o mga donors po ni sila gikan sa Japan, Indonesia, China, India, South Korea, United Arab Emirates, Thailand, Hong Kong, Iran, Taiwan. Ato ning gipangbase sa mga nasod ba nga na ang atong mga donations na gikan. Mo ni ron sa ikaduhang adlaw. Nga ang sa ato sang national mga pilgrims nato dinhi karon online parishioners nga naa nagpuyo sa Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sino nga na? Dili na din itong parokya, pero sige naghatag. Naa dito na nagpuyo. Nya ang ato sang lokal dinhi sa probinsya sa Sugbo, ato sang gipahinungdan ani karon isip atong pilgrims ang Daan Bantayan, taga Daan Bantayan, Bantayan Island, Madridejo, Santa Fe ug Asturias nga mga nagpuyo. Kanindot ana nagkahiusa na ta mo nang ninindot og maayo ang atong katilingban. Dihay bisa ni Bishop Medifil kagabi niingon gid siya kada nako anhi dinhi na agyoy kausaban and it is going to be more beautiful than before. Di ba? Nako ang amo ra gyung naong maoy more uglier sa pagsultian than before. Di oy ang nagsige sa donate dinhi ni bata ang naong nawagtang ang kabugat kasing-kasing nagkauli pagani ang mga nanagdinumtanay tungod sa ilang grasya sang nadawat sa Ginoo. Ang tanan nga nagtabang dinhi og nag-alaga dinhi. Pero kanang namiya dinhi, kanang wa gyud tabang-tabang, nag-anam jud kabati ang kinabuhi. In short, kung magsigi gitag biya ni Kristo, magsigi ra gitag paningkamot pagpatay sa mga mataro nga tao, mag-anam sa kabati ang atong kinabuhi. Pero magsigi tag tabang, magsigi tag higugma, magsunod tag unsay gisultis Ginoo, samas gihimong prinsipyo ni San Vicente Ferrer atong patron, mag-adam sa kanindot ning atong kinabuhi. Sige manindog ta katong ninindot ang kinabuhi. Ato karong himuon ang atong nobina. Mangluhod. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikaduhang adlaw, pag-ampo nga mahigugma sa isig katawo. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, kinsa maoy hinungdan nga si San Vicente Ferrer nga manlalaban kanako, nahigugma sa iyang mga isig katawo sa matuod gayud nga gugma, nga tungod ug alang sa kaayuhan sa ilang mga kalag, gigamit niya ang iyang lawas ug kinabuhi bisan sa mga peligrong kadautan. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan nining matinumanon uyamot nga ulipon mo, nga mahigugma unta ako sa akong isig katawo sa dakong paghigugma, nga tungod kanila ug sa kaayuhan sa ilang mga kalag, magaantos ako uban sa maayong kabubuton sa tanang kasakitan diha sa mapaubsanong paghigugma sa tanan nilang mga binuhatan tungod ug alang lamang sa Dios, aron makadangat ako sa tuyo ug tumong sa pagbuhat sa Ginoo kanako, nga mao ang pagdangat sa gingharian sa langit. Usa sa mga milagros. Sa syudad sa Banyes, nagpuyo ang usa ka tawo nga bungol kaayo, kay giagian ang mga dalunggan niya sa mabaho uyamot nga dugo.
Wala magsilbi ang daghan ug mahal nga mga tambal nga gigamit niya. Apan sa usa ka adlaw, miadto siya sa gilubngan ni San Vicente ug sa takulahaw naayo siya. Pag-ampo sa adlawng tanan. Tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayuon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo luwasa kami. Ginoo, Luwasa kami. Alang sa atong inahan ang Santa Iglesia, nga kanunay siyang puno sa kaisog nga makigbisog alang sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa mga kadagkuan sa panggagamhanan, nga sundo nila ang mga pagtulunan ni Kristo diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang kanila nga nahiuna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang kalipayng tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among ipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang lingkod.
Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaban ka manamo. Katong mo offer, subay lang mo aning aro. Kung manlalaban ka manamo, kami San Vicente sa Ari-agi sa kilid, ayaw balik sa inyong kami giagya. nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen o San Juan Evangelista, sa wala pangani mataw ka, kanamudan siya misad, sa pagkatao mong abulahan, ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Natawo ka nga katingalan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbut ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamhanan, og nahadlok man ang impyerno, sa naong mo nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyang katuig ang edad, gibuhi mo ang usa ka bata, nga nahimo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya, ug nagmatud kining milagro, nga higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom niining sakripisyo magpalingkawas unta kanamo sa sala ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo
karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Cordero sa Dios nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one
Magampo kita sama nga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o. Itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabag-o usab sa kasantos sa kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan, busa panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad niining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad niining maong kapistahan, karong tuiga ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay ug kasantos sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod sa makadiyot. Atong grasya nga nadawat karon, usas mga grasya mao ang ka santos sa kinabuhi. Nya ang ato lang buhaton mao gyud ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, dili magsigig gamit sa atong huna-huna lamang, kung dili tinuod nga pagtuo. So salamat sa mga nagsunod sa sugo sa Ginoo nga mialagad nato nining misa karon, labi na gyud ang atong mga naglimpyo sa simbahan, nagatiman dias gawas, ang frontliner nato dinhi, ang atong mga lektor, salmista, ang atong mga sakristans, ang atong kantor, nya ang atong mga pilgrims, labi na gyud ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 2, nya ang Esmeralda Tumundong School Supply, Yulas Grill and Restaurant, Little Santorini Mountain Resort, Lilang Spayag, Keynes Burger, Far Infinitos, Gabs Water Refilling Station, CG Store, RG Kerol Construction, Mikinchin Bakery, og ang Liluan Golf and Leisure Estate. Ato ni silang gipasidunggan karon og sila sa atong mga pilgrims. Ato sang gidawat ang atong mga pilgrims nga international, ang gikan ang nanagpuyo na as Japan, Indonesia, China, India, South Korea, United Arab Emirates, Thailand, Hong Kong, Iran, Taiwan. O sa national nato nga mga online parishioners, kamo dihang naa sa Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o Quezon Province. Unya ang ato sang mga lokal nga mga online parishioners ang naa diha sa Daan Bantayan, Bantayan Island, Madridejo, Santa Fe and Asturias. So nining misaha karon og sa atong main novena mass, kanunay mo namong gipahinungdan niini. Salamat kay tanan. Og labaw sa tanan, atong pasalamatan ang mga offerers nato karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Captain Kapjani og si Mrs. Lynn Cantero and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, padayon ta sa atong motorcade, alas 4 magsugod. Niya, doon na sa tay kuan dinhi, kana ganing main novena sa alas 6 sa gabi. Niya, ato lang usang iforgo ang atong kaning
Gana kaning dinhi sa sulod simbahan nga Via Cruces kay naapay mataas-taas unya ning atong novena mass. Niya atong padayon nga paliton ang atong mga slots para mahurot dayon ni ang atong halin sa atong mga slots as of yesterday sa SOS-BF para sa atong pista kaning Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer nga slots nahalina na ta og 4,597 slots. Atong pakpakan ang namalit niini sa ato sang DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para ni sa atong mga projects dinhi na nasa tayhalin nga niabot nag 802 slots. Pakpakan gyapon nato ang namalit niini. Salamat kayo. Sige, humanining ato karong final blessing na agya po'y pag-venerate sa relic ni San Vicente Ferrer niya mauragya po niyong buhaton mulinya niya muhikap lang dili muhalok manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sa kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. At tilaab nga magwawali anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trompeta nga nagpukaw sa katawhan sa pagbasol sa sala ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Talampan sa katawhan mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan. Sa pagkapot, sa misyon sa kahiusan.